Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Libreng serbisyong medikal, surgical o dental na tagamtaman sa mga sikihudnon. Tibuhon ka mga sikihudnon ang nakatagamtam sa serbisyo sa gipahigayong alay ng puso, medical, surgical o dental mission nga pasiugda sa University of Santo Tomas Nurses Association International kasangga ang provincial kagamhanan sa Secure o ang Secure Integrated Provincial Hospital Office. Gipahigayon ang libreng konsultasyon sa mga sakit-sakit sa panit, ibot sa daot nga mga ngipon, minor surgery, opera sa mga bugon-bugon, mayoma, luslos, opera sa katarata, tyridium ug uban ngadto sa mga dagko, idaran ug mga bata kaniadtong Pebrero 3 hangtod 5, 2023. Ang mga Tomasian volunteers gibahin-bahin o gipakatap ngadto sa dugukanan sa Kapitolyo sa Secure, Lassie Medicare Community Hospital ug Secure New Provincial Hospital aron mas masayon ug hamugaway ang pagpanambal. Ang maong serbisyo kinasingkasing nga gipaambit sa mga UST NEI volunteers nga nadestino pa gayud gawas sa nasod tungod kay nakita nila nga ang Secure nagkinahanglan kayud ni ining medikanong serbisyo. Dugang pa nila usa kini sa pamaagi nga makahatag silang pagbalik ngadto sa labaw nga mga nanginahanglan. Salamat sa tanang tabang sa pag-andam sa tanang mga ninganhing ang mga pasyente nato aron matabangan pud nato sila. Thank you for all the people who came here para sa medical mission. The volunteers, the staff, more importantly, the people who obtain the services. I hope we gave a little bit of joy, we gave a little bit of our heart, and we gave a little piece of ourselves. Salamat. Kailangan mga salamat. Alang sa Maayong Balita sa Secure, ako si John Carladio. Kisame sa simbahan sa Dawis, Bohol, may gisundugan. Sa Bohol, sa mga gibantog nga karaang simbahan, adunay yoy usa niini nga lahi sa uban. Dinhi sa imong pagsulod ning simbahana, dili gyud mahimong musipyat ka sa mga painting sa kisame nga kanunay sa mga magtotoo makadani. Dinhi sa Dawis, imbis mga larawan nga kuha sa mga pagtulunan sa simbahan o mga hitabo sa Biblia sa balaang kasaysayan, mas gipakadak-an ang karaang estilo nga gitawag og artisonado. Kining estilo sa karaang panahon, ang kisame nagdagway og mga gagmayng kahon nga napauso sa Espanya sa unang panahon. Giingon nga gipauso sa mga Muslim, ang artisado kuti trabahoon og di lalim. Gawas sa estilo nga artisonado, gikopya usab dinhi ang layout sa mga basilika ug higante nga mga simbahan. Ang usa ka taas nga central nave may duha ka dagkong aisle sa kilid. Layout sa mga basilika sa Europa, ang simbahan sa Dawis na ilhan nga usa sa mga simbahan nga paborito sa mga kasalan. Sayod ba kamo nga ang sulod sa simbahan may sikat nga basilika sa Italy nga mahimong iyang gisundugan? Tanawa ang interior sa basilika sa San Lorenzo de Medici sa Florence, Italy. Unsa ka ang pagkahitabua nga ingon niini pud ang dagway? Muragi kopya? Sa mga buot magpakasal dinhi, kung sa hulagway lang tanawon tingali, di ba murag didto ka gikasal sa Italy? Gikan diri sa Dawis Church alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Gobyerno ug partner NGO magtanyag og programa alang sa mga fishermen sa Central Visayas. Usa ka maayong balita ang nagpaabot sa mga mananagat ug sa tibok fishing industry sa rehiyon. Kini human opisyal na gipirmahan ang Memorandum of Agreement alang sa pagpatuman sa Fish Visayas Project sa Central Visayas. Ubos sa maong kasabutan ang gobyerno sa pagpangulo sa Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology ug Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources inubanan sa AFOS Foundation makigtimbayayong alang sa usa ka programa nga mag-promote sa sustainable fisheries ug mga related value chain sa Cebu, Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Aduna usab mahitabo nga regular nga information sharing bahin sa mga kalambuan, issue ug uban pang aspeto sa maong programa. Ang proyekto nga mulungtad og 3 ka tuig magtanyag usab og mga trainings alang sa mga mananagat ug ngadto sa mga MSMEs. Dual trainings alang sa mga fisheries sector ug market access and resource protection.
Ang MOA signing gitambungan sa mga representante sa DAB 47, DTI 7, DOST 7, uban ang mga opisyales sa AFOS Foundation ug Cebu Chamber of Commerce and Industry. Alang sa maayong balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasigan. Ug di usab magpauwahi ang Negros Oriental alang sa ilang maayong balita. Matagamtama na sa mga coconut farmer ang benepisyong dala sa Cocolab Fund. Mao kini ang gipaambit sa mga mangumprasay sa unang distrito sa Negros Oriental sa gipahigayong Coconut Farmers and Industry Development Plan Info Caravan sa lungsod sa Ayungon kaniadtong February 9. Ang CFIDP ang maoy giya sa mga buhatan sa gobyerno alang sa paggasto sa bilyong piso nga Cocolab Fund. Gipahibalo sa mga coconut farmer diri ang mga nagkalaing-laing programa sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno na makatabang sa paglambo sa ilang kinabuhi ug industriya. Apil niini ang social protection programs, scholarships ug trainings, mga pautang, hybridization, mechanization, infrastructure ug ubang pang aksyon na sakop sa 7 ka component sa CFIDP. Each agency na sila allocation at national level. Like 10 billion, kung ang usa ka agency gets 10%, that will mean 100 million. That's annual. Next year, another fresh allocation they get. Every year, na sila i-implement nga programs which they are mandated. Ang mga nagkupras nga nitambong sama ni Tatay Rosito Tilos, interesado unsaon pag-avail sa maong serbisyo. Magpaabot na lang ko unsay mga pamaagi kasi hatagan ko ideya sao abil ana. Giengganyo ang mga coconut farmer na morehistro una sa National Coconut Farmers Registry System aron mahimong kwalipikado benepisyaryo sa mga programang ilawom sa CFIDP. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. O mag-uba na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, o mag-uba na punta sunod simana.